Hi guys, good evening. Ready na ang regalo sa mga bata di kani mo sa mga lalaki. Yay! Pag manani pahatag na ho guys sa mga bata. Kaya naka-promise ko nila ako maningkamot o basa matagaan ni ma'am o regalo. Yay! 1 ka mga bata, 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8. Ako nang giisa og hiko. Ako nang giisa og hikot guys. Kaya rong gilain ako ang mga lalaki o babae. Kaya ugma na ko magkalisod-lisod. Kaya nang bitbiton pa yun sa eskwelahan.